Human gitugot na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang optional nga pagsulub og face mask sa gawas sa mga panimay ug sa mga buhatan, ubay-ubay na ang mihangop niini. Samtang lapalapot si Mayor Junard Ahongtian mutuman sa maong desisyon sa presidente. Apan makigtigom pa sa mga mayor sa dakbayan sa Talisay, Sugbo ug Mandawi aron makapagawa sa managsamang executive order. Aniya ang report. Sa Executive Order No. 3 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kagahapon, gitugot na ang dili pagsulub og face mask sa mga open areas ug sa mga dapit nga maayo ang ventilation ug way daghang mga tawo. Apan padayong gidasig ang mga senior citizens nga may gihambing mga sakit ug dili pa fully vaccinated nga padayunon ang pagsulub og face mask ug mutuman gihapon sa physical distancing. Ang EO sa Presidente ipatuman dayon human kini malatid sa Official Gazette ug sa mga mantalaan. Ang kamanduan sa Presidente gihangop gilayon sa pipila ka mga Sugboanon. Igang gayo, magliso ginhawa. Kumpleto na bitanan vaccine ba? Kumpleto na gyud mi. O nga akong husband pero kay kamatngon manggod ko og magkuan ko murag short breath ang ako kuan. Kuan na may kuan gipahibaw nga pwede na. Then usa sa init kayo. Pero abot na ko sa merkado, mag face mask ko kay daghang tao. Apan ubay-ubay paghihapon ang mas mipili nga magsulubog face mask kung mugawas na sa mga panimay. Pero para nako, senior naman ko, gusto nako nagyapoy face mask. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian nga andaman mutuman ang dakbayan sa unsay ipatuman nga lagda sa presidente. Apan sa pagluwat og susamang executive order, matod ni Chan makigtigom una siya sa mga mayor sa Tri-Cities. So that it will be uniforming ang ato ang implementation. So muna na sabot na Mayor Mike sa kagtrabaho na kasi na kung naman good, supay naman good may kung naman usan na lang ginang tanan. It's one island Cebu. Uban ni Marlon Melgazo, Duan Merondina, Balitang Bisda.